Namasin nga makapangita og trabaho ang pipila ka mga babay sa barangay Maghaway, Talisay City piniagi sa pagpanglimpyo sa mga gibahaang lugar sa barangay Dumlog. Samtang gihulagway nga anaa sa 50 ngadto sa 60% ang gihimong clearing operation sa mga lugar na bahaan. Ani ang report ni Marie Dumabo. Kining 5 ka mga babay ang nitamak sa mga lapukon nga dapit sa barangay Dumlog. Ug bisan sa kainit na sa panahon, wa nila kini panumbalinga. Buti lang mo trabaho nga manglimpyo sa mga balay nga gibahaan ug napuno sa mga lapok diha sa barangay Dumlog. Mga taga-Purok Avocado, barangay Maghaway sila kinsa apektado usab sa bagyong Tino. Di hinuon sa baha kundi sa kusog nga hangin, hinungdan nga guba usab ang ilang mga payag-payag nga panimay. Ngita lagi mig trabaho, ma'am. Mauan may ba manglimpyo. Kay way trabaho. Karon pa. Puso ko nila kay tapos sa panlimpyo ba kay ako ba nagitaki ba wala ba trabaho. Wala pa hinabuan mo. Wala. Ni puro imong balay pod naguba pod gamay. Oh, payag naman ko na. Natangtangin si na 10 taon tong gipanghiktan. Apan kay wa man nagpatrabaho kanila, kay ang mga tagbalay ang nangunay paglimpyo sa mga gibaha og nalapukan nila nga mga panimay. Kini mga inanod sa mga putos sa mga diaper lang ilang nabitbit. Hinungdan nga nanawagan usab sila og tabang. Namang taon ni gaalang taon mi ginagmay ba kay para makatabang sa namo. Pag ba nagitaki man kun way panginabuhi. Samtang paday ng clearing operation sa mga sakop sa Action Agad team sa Talisay City LGU, DPWH ug sa mga pribadong kumpanya. Hindi ka to mamlata tingis mga 50% ang atong nakuha kang lapok ug debris ang atong ipang kuha diron dire kay na-clear man ang katong mga daan ilang agyanan. Sa ato ang lapok ug debris ang atong gi-clear. Samtang pipila sa mga evacuation center, sama na lang sa Lawaan Uno nga eskwelahan ang gipaubos sa misting sa Talisay City Health aron kalikayan ang sakit nga dengue. Kini samtang nagpadayon usab ang pagrasyon sa tubig ug kapag-apod-apod sa mga ayuda. Uban ni Marlon Malgazo, Rod Prado, Marie Dumabo. Balitang Bisdak.